Hi, hello, good evening, good evening. Sabi ng mga box nila. Mag-unboxing. Oh, cellphone, ginansya sa, sa kitawagan sa katong Ramadan, sa katong Eid. Nag-order nila misa noon kay not available siya sa ilang mga shop dahil sa mga ginanto ang mall. Not available siya sa mga online na siya available siya. Sige siya Samsung A20s 120 GB for sa grams. Sige na siya. Mas may maning nangulik tataog ka na ang kuan. Masay tawag ani ka na ang kwarto tong Ramadan ba para natay mapalit nga handuman. Chireng, balik pa yun na dayo. Samsung Galaxy A21s siya. Tapos kini siya order po og cover og tempered. Kini sa tong unahon og abri ang A21. Muna gina ko kulikta atong kuan ba unsay tawag ani katong Ramadan ay Eid para makapalit og cellphone. May na lang na handumanan every Eid natin mga handumanan kunuhay sa atong mga pinaningkamutan, mga kapuyatan o di makita na nato. Mag-unboxing pero tapo ano siya de. Lagi usaw ko ni pagtanaw ni. 128 GB gano siya, 120 GB siya. Silver daw siya. Dapat malakaw mi mamalit mi dito sa kuan sa mga mall. Kimrig July man ang shop day sa kuan sa kanang mga syarap og sa Samsung na mga tindahan. Sumukan siya makuha. Barato siya kay gisil siya. Murag pila ito siya? 14% man siguro to siyang discount. 14% discount. Sa muka gini di maabot So ano po niya alara? Saan mo siya? Malay siya bulsa. Handumanan sa Eid na to. Charang, wapo siya. Pero ako kabalog unsay ko na ni. Silver siya. Nindot siya kayo. Ay, white man ihang ko. Dapat black na ito tanan. Hindi mo ganahan og white. Yung mga headset. Dapat black siya. Pero okay lang. Ganahan siya kay cute yung camera. Barato rin siya kay nakuha na naman og 700. Ay dili ra day. Kuan siya mga 800 siya kapin tapos 808 tapos gisel siya og murag 679 siya. Okay lang. May nang yan na siya dahil. Mura siya ka lang kuhan. Bali fingerprint niya. Dili na dahil siya. Mura ito yung gingon. Gaan siya. Dapat ito akong paliton. Samsung A12. Pero mas nindot magod siyang A21. Tapos daw ko pa siya gig. Hindi naman siya tanong. Ang isa. Order kamay na lang dili
Luis siya mag-andar ay. I built. Nag-andar na siya. Ako. Meron akong i-order. Iyahang tempered casing. Mali siya ko lang po. Tempered casing. Casing niya para safety o iyang tempered. Bisa pag mga hagbong, di yun siya mabok. Pareho po na siya kong cellphone sa 850. 850 ako. Bisan pag mga hagbong siya, okay lang. Sara siya. Muna siya. Bye! Muna na siya ang nakita na ako sa ako ang hadiah sa Eid. Salamat din sa mga naghatag sa mo og mga hadiah. Di nakapalit na mi og cellphone para sa mo ang mga extra income. Pangdugang sa mga ka-extra na to. May na lang. Tabang-tabang sa mga pang adlo-adlo makapait og bugas. Hindi na lang taman. Bye! Please subscribe my channel.